Maayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwa, Didi, ug uban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini ang inyong amigong higala, Father Mark Julius Casaba sa Monte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikalimang nga semana sa Kwaresma, Marso 26, 2026. Ang ebanghelyo natong pagabasahon og pamalandungan karong adlaw atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Miingon si Jesus ngadto sa mga Hudeyo, sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang mga Hudeyo miingon kaniya, karon matino na gayud namo nga giyawaan ka si Abraham ug ang mga propeta nga namatay apan nag-ingon ka ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang among amahan nga si Abraham namatay. Labaw ka pa bang Abraham? Ug ang mga propeta nga namatay usab. Si kinsa ka ba sa imong pangunahuna? Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mauman ang akong amahan nga inyong giingon nga inyong Dios. Wala kamo makaila kaniya apan nakaila ko kaniya. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya ug nagtuman ako sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, wala ka pa ba gani kalimaan katuig nga nakita mo na si Abraham? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani matawo si Abraham, ako mauna. Og namunit silag mga bato aron siya ilang batuon, apan mitago si Jesus og mibiya sa templo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Sa ato ang mga higala, sa ato ang mga avid listeners and viewers karon sa social media account sa DXDD ang pulpito sa kahanginan. Ako ang ihatag ang pagtimbaya o greeting sa tanang mga nagsaulog silang mga birthday karon. Blessed and joyful birthday sa tanang mga nagsaulog sa mga birthday nila, si Giselle o si tanang mga birthday celebrators sa month of March. Labi na sa to ang mga kaparian, labi na sa to ang mga igsoong mga naminaw karon diya sa tagsatagsakan ng mga panimalay. Labi na sa tong mga igsoon nga kanunay gud nga naminaw no diya sa Mercury Drug sa Katadman o sa Jose GP Rizal branch. O sa tanan natong mga teachers, students, and advance congratulations sa ato ang mga estudyante nga migadwar diya sa elementarya, sa high school, sa senior high, ug sa ato ang mga new young professionals nga graduate sa tagsa nila mga kurso. O ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga pasyente sa mga tagsa-tagsa ka mga ospital, labi na diya sa Mars MC Hospital, sa Faith Hospital, sa Medina Hospital, sa MUMC Hospital, o sa tanang mga pasyente karon nga naa sa ilang mga balay. Ako ang pagtimbaya kaninyo nga hinaot pa unta sa inyong pagpaminaw karon sa ato ang pagpamalandong ning adlaw nga Huwebes, Marso 26, 2026, makahatag ka nato og dugang kadasig sa pagsunod sa mga yapak ni Kristo, bisan pa man kini naghatag ka nato og kanang pag-antos og pagsakripisyo. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga higala diya sa San Mateo Rizal, diya sa Cainta Rizal, nagpanguluhan ni Ate Laila del Mundo diya sa Doña Piping, Tita Barira and family, and sa Badon Kahandig family, sa tanang mga higala nato nga naghatag silang suporto ug pagmahal ug pagampo kanato aron kita mulahutay, aron kita madasigon kayo nga naminaw ka na nagpadayag sa tuang mga pamalandong. Sa ako ang pagtimbaya usab sa ako ang mga igsuon ug akong labi na sa akong inahan na si Carmencita nga kanunay yun siya nga naminaw daw ani sa tong pamalandong no. Sige, i-appeal na kanako sa ako ang greetings karon. Hopefully you are in good health and in peace of mind, bisan pa wala na kay kauban niya sa balay kay nagpahulay ang imong kauban niya na si Julian. Sige lang, mangita taglaing kapuli niya. Anyway, mga isod ko na ni Kristo, karon ang ebanghelyo nato nagibasa gikan sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus
gipadayag na yun niya ang iyahang pagka Dios. Iyahan na jud kana bitong dili na linya por linya, dili na ingon na murag i-interpret pa nato kung kinsa siya, kundi he explicitly express kung kinsa og asa siya gikan, that he is the Son of God, pinadala sa Dios, og siya og ang amahan usara. Ug dili kini madawat sa mga Hudiyo. Lisod kini dawaton nila nga kamatuoran. Ngano man, kay tungod lagi ang ilang pag-ila ni Jesus just an ordinary human being, just an ordinary citizen na kauban nila, and then nakaila sila ni Jesus kung unsa ang iyang pagdako. Nagikan siya sa ordinaryo nga pamilya ni Maria ug ni Jose, o karon miingon siya nga siya ang pinadala sa amahan ug dili siya mamatay. Ang kanabitong moingon kang ang magtuman sa kung gisulti dili gayud mamatay, ang amahan nga si Abraham namatay, labaw ka pa bang kang Abraham? Mao bitaw na nga lisod kanila dawaton ang giingon ni Jesus na just listen and believe, and sa mayong balita na akong gisangyaw og ikaw dili gayud mamatay. Ang ilang magong concept god sa ilahang mga forefathers, sa ilahang mga grandparents, Abraham, o hantod nga naabot ang mga propeta, nang naiutlanan ba sa ilahang kinabuhi. Naa sila time element kung hantod kanus alang sila taman. So, ang ilahang pag-ila usab nga, kung ikaw ang pinadala sa amahan, so naapod siya time element kung hantod kanus ara sa Jesus. Mao na nga dili nila makaya matake sa ilahang sa inner consciousness nga si Jesus gibutang niya iyang level giya kauban sa Ginoo. Lisod kini nga realidad para kanila mga igsoon. Karon, unsa may maato ani karon mga igsoon ni Kristo? Unsa may ato angay pamalandungan ani karon nga sa dihang mipadayag jud na klaro og tataw si Jesus kung kinsa siya ug unsa iyang kapasidad sa pagbuhat niini. Sa atong kinabuhi, no, diri ang kalibutan na. Basta na usa ka tawo nga mo padayag sa iyahang pagkasya, sa iyahang katakos, sa iyahang mga naabot sa kinabuhi. Usahay lisod kay nato dawaton ang realidad kung unsa naa niya. Tungod kay usahay kani bitawng jealousy and envy, somehow mao ni usa sa mga dako kayo og sala karon sa ato ang katilingban. Bisan magani kaning gitawag nato jealousy among our co-workers, jealousy among the siblings, and even jealousy among the clergy. Nani siya. Mao ni siya nga kanang bitawng naay mga nindot nga nabuhat ang imong isig kaingon, naay sila mga achievement, naa sila mga nindot nga na mga na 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 partake para sa imuhang office bakaha, diya sa iyong pamilya o diya sa simbahan. Pero dagi kay mas mipatigbabaw man ang jealousy, lisod kayo nimo tuuhan o lisod kayo nimo madawat ang nindot niya nga nabuhat. Kay man, kay dili man ka makalamon sa imuhang kahiladman na kaning tawhana mas labaw pa nimo, dili man nimo madawat na kaning tawhana nga ning excel, ning shine o ang spotlight naa kaniya. Mao ni atong bantayanan kay mga igsoon, no? Kung magpakaon bitaw ta ani nga kinaiya nga kung ang ubang tao may excel, may abot pod sa punto nga sila ang datunan sa spotlight. Usahay kanang let us be humble enough to admit na naagi laing tao nga mas labaw pa nato. Dawaton lang punta nato nga naapay laing tao nga mas lantip pa kanato. And let us humble enough na dili ra kita mo'y kabalo, dili ra kita mo'y kamao. Napoy laing tao nga kabalo pod sa ato ang pwedeng buhaton. Ug sa pagbuhat nato niini, let us try to be appreciative and to be thankful and grateful pod sa ilang nabuhat. Ngano man gyud nga pangitaan man gyud natong bikil lang atong isig kaingon nga siya nagbuhat sa unsay angay niyang buhaton. Ngano pangitaan man gyud nato og kadang sayop siya sa iyahang nabuhat kung siya nagbuhat lang pod sa iyang kapasidad ug unsa iyang pwedeng mabuhat. Mao na nga jealousy among the workmate nato sa workplace, yeah, even in our own family and even in our sa religious life.
even among clergy and even nuns and mga madre or even nasa mga kumbento. Mao ni nga dako kini siya nga lantawunon bitaw nga kinaiya nga bisan unta og kanang igo lang ka nagpadayag kung unsa imong pwedeng ma-share para sa community, para sa pamilya. Pero ang lantaw nila, mugirua po din tawahan na, kinsa manggod ka para mo, ikaw gyud mo kuan, mo padayag sa imuhang pwedeng mabuhat. Kan ba na siya mga igsoon ay, kana bitawng confidence na siya nga, dili siya ingon nga confidence nga dili pagpahinambog, kundi confidence siya nga sa iyahang kapasidad na unsa iyang pwedeng ma-share nga nindot para sa komunidad o sa iyang pamilya o diya sa among the group magamit para sa kaymayaan sa Ginoo, dili para sa iyahang pagkuan, sa iyahang pagpasikat sa iyang kaugalingon. Ug mao ni gibuhat ni Jesus, gipailag niya iyahang kaugalingon nga maminaw mo sa ako ang pulong ug butuo mo niini, dili kamo mamatay kay tungod kay siya man ang nagdala sa kinabuhi nga walay katapusan. The Word of God will give us life eternal. Ug mao kani ang dili madawat sa mga katawhan. Lisod kay nila ni ma-digest na kamatuoran ug lisod kay nila ni ma-internalize nga mga pulong kay para nila Jesus Christ is nothing, just an ordinary person despite sa iyang mga nindot na mga nabuhat. Karon mga igsoon mo padayon kita. Si Jesus mitubag kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog, ug nagpasidungog kanako mao ang akong amahan nga inyong giingon nga inyong Dios. But pasabot, wala siya nang hinambog sa iyang kaugalingon para sa iyang for his own glory, for his own sa iyang para sa iyang in his own welfare, kundi gibuhat niya ang pagpailar niya sa iyang kaugalingon aron ang mga tao mutuo kaniya ug ang mga tao nga mutuo kaniya makatagamta og kaluwasan nga tinuod. Mao na nga importante magudusahay pod nga ipailag gyud nato atong kaugalingon. We need to introduce ourselves properly to the people so that these people will believe us and will listen to us. Sometimes dili na uso karon ang pagpahilom-hilom. Dili na uso karon ang kanang bitaw magpahambol-hambol effect nga murag gusto nimo nga later on na lang nila madiskubrihan kung kinsa ka. Sometimes we need to introduce kung kinsa gyud ta. Mobitaw na sa atong kinabuhi isip usa ka pare usahay kana bitawng dili ka magpailag dayon right there and then sa imuhang pagkaikaw. Mauna nga ma-misconstrued ka ang uban noon, lahi ang pag-interpret nila nga nagunsa ka diha, unsa ang imong tumong tuyo. Mauna nga kung gusto gani ka nga mailhan din ka dayon sa imong tumong tuyo, introduce yourself properly in with full of modesty, and dili pud bitaw nga murag na hinambog kun dili nagpaila ka because you have a certain mission that you need to fulfill, you have a certain rule that you need to do. Dili nimo ni siya gibuhat tungod lang in your own, kundi gibuhat nimo ni kay tungod kay naa kay mission na gampanan nga angay nimong buhaton. Mauntong nga magpaila ka nga kung unsa imong tumuog tuyo. Mao bitaw na mga igsoon ko na ni Kristo, importante gyud nga kana bitaw mo padayag ta sa tuang mga pagbati, mo padayag pud sa tuang mga intensyon sama sa giingon ni Kristo. Yung gipadayag kung kinsa siya ug unsa iyang tuyo aning kalibutan aron masabtan siya ug kana bitong with pure intent nga ang mga tao maminaw kaniya tungod kay mao man iyang tumong og tuyo. Mao ang punto lang nako siguro mga igsoon na sa kinabuhi nato isip mga nagpapanaw aning kalibutan nang wala enough na ang patwitams, enough na ang pakyut-kyut. Kundi we need to strike kung unsa atong dapat nga pagabuhaton. Bitaw dili bitaw ka magpaligoy-ligoy pa, kundi i-introduce dayon na ako dili karon kay mao ni akong tumuog tuyo. Mao ni nga sad reality as we introduce ourselves, dili pud tanan nga mutuo, dili pud tanan mudawat kanato. Ug mao kani ang nahitabo ni Kristo. Mao na nga dili ta muundang sa paghangyo kanila nga kana bitaw maminaw sila nga tuuhan ta nila. Kana man dili bitaw ta angay bitaw mangluod bitaw nga human ka nagpaila sa imong kaugalingon din ikaw gid na. No. Mo
pasagda itong mga dili mo tuo, katong mga mituo na, so be it. Salamat sa Dios. Pero katong mga dili, ayaw day pangluod. Dapat dili ta mo surrender, dili ta moingon nga di nako diay kay di man sila mutuo na ako. Ayaw ana, binata man ang inana, dili man na mao. Grabe tong kabalo mo kasi imong tumog tuyo sa pagbuhat aning mga nindot nimo nga mga binuhatan, padayon lang. Just continue your good works, your good intention. Kay usahay man gud kay abi kay dili ta tuuhan. Walay maminaw nato, mayon taga di ako mo balik di ay mangluod balin ta. Sa to ba kay kung nangluod ka, sa to pa imo siyang gi-own nga imuha ng buhat. Dili man nato na buhat, gisugo ra man ta sa Ginoo. Sa to pa, the moment gi-reject ta nila, wala pag gi-reject nila ang Ginoo. So dili na to na i-personal ang rejection na ato ang gibuhat didto sa katawhan. Kung dili man nila ma-appreciate ang atong mga good works, good deeds, ato ang mga act of kindness and charity to others, just continue doing it. Anyway, wala man ta nagbuhat ana para dayigon ta, nagbuhat man ta ana para sa pagpasidungog nato sa Ginoo. Pasagdae nga nabitaw bisan pa sa ilahang pagsalikway nato, bisan pa sa wala pagdawat nila, bisan pa sa ilahang pag-reject nato, we continue to be good, we continue to be kind, we continue to pagpadayon sa atong pagbinuotan. Wala man tanan naka-acknowledge sa imuhang pagamayong tao, wala man tanan nakadayeg sa imong mga sakripisyo ug pag-antos, pero ayaw pang luod kung wala nila na nakita, kung wala nila na-appreciate. Kay gano man. Kay kung may ubos bitaw ka nga wala ka na-appreciate, wala ka na-recognize, sa to pa, ang imuhang pagbuhat ni ini dili para sa Ginoo, para sa imong kagalingon. Ana lang gud mga igsuon nga let us try to widen our understanding sa mga butang aning kalibutana. Kung dili man ta dawaton, ayaw ingna dayon na ikaw wala dawatan nila. No, ayaw personal. Naalang gyud siguro yung mga tao nga wala kadawat o dili nila madawat ang kaning mga pulong sa Ginoo kay para nila dili pa sila andam o siguro dili po nila feel or siguro na po sila yung mga personal nga rason. Ayaw na nga ikaw ang wala dawata. Sa imong i-personalize nimo nga ikaw mismo wala dawata nila. Ang imo lang ang imuhang act ang wala nila dawata pero imong pagkatao ayaw ni pakaubos mga igsoon. Sa ako ang pagpamalandong bitaw no sa training nako sa seminaryo, sa ako ang formation diya sa processing sa human formation, usa jud sa mga issue nako sa kinabuhi kanang fear of rejection. Dili ba pud dali ma-reject. Dili ba pud dali nga kanang human ka nga nagbuhat og mga matarong dili man lang ma-acknowledge o recognize imong mga binuhatan. Pero later on na-realize nako sa kuang pagkatao, why should I discourage? Ngano ma-upset man ko, ngano ma-disappoint man ko kung kaning mga gipangbuhat nako nga tinarong dili man lang ma-appreciate akong mga sakripisyo, dili man lang nila madayig, dili man lang nila makita mag sa dili, ma-appreciate mag sa dili. Kung nagtuo ko nga mao ni ako ang one way of pagpasidungog para sa Ginoo, one way of worshiping God in my humble limited capacity in my little sacrifices and little na pag-antos nga ako mao ni akong pamaagi sa pagdayeg sa Ginoo, padayon ko. Kung dili man nila makita nga kani makatabang para kanila. Mga igsuon, atong padapdan ang atong pagsabot aning mga butanga kay kung ato abitang pagbuhat og maayo for the sake lang nga makakita kita og mga mga to win the other people, dili ginamao. Kaya nga naman kay ang pagbuhat nato og maayo dili man para nga maganahan ang uban nato, kundi gibuhat man nato ni to please God. Siya man gyud ang ato ang tumong og tuyo sa pagbuhat aning mga pag-antos, sakripisyo ug pagpangalaga diha sa uban ug ngadto sa iyang simbahan. Hinaut punta mga igsuon, sama sa gibuhat ni Jesus, human siya may padayag siyang pagasya, human niya gipaila iyang kaugalingon, human siya nagbuhat sa mga milagro ug sa mga nindot kay ng mga katingalahan nga para mutuo lang ang mga tao kanya, but in the end wala magyud niya nakuha ang tanan, pero siya mapadayonon gyapon nga nagtuman sa kabubuton sa Amahan. Kana anay nato makatunan gikan ni Hesukristo na atong Ginoo. Mga igsoon, din lang ko kutob, ayaw kamong kalimot
na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya, og timpo sa timbunga muhatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan, na mao'y magdala kanato sa ato ang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug manawsab uban sa pangama sa atong mahal nga birhen na si Santa Maria na atong gitawag nga misamisnon ang birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin unta kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, karon ang katapusang semana sa Kwaresma, so semana magsugod na ang Holy Week. This coming Sunday, ang Palm Sunday or ang Bendita sa mga Lukay. Magkita-kita kita sa tanan natong mga misa diha sa katedral o diri sa Immaculada Concepcion ug sa tanan atong mga magtutuo ato ang tagaag pagtagad og importansya ang atong oras na ihigayon atong i-offer diha sa Ginoo. Duaw kita sa simbahan, musimba kita, especially ning umaabot nga Semana Santa, magsugod diya sa Palm Sunday, then going to Easter Sunday. Daghang salamat ug God bless katong tanan.